Gipusil ang usa ka pedicab driver at ubangan sa usa ka simbahan sa Agdao, Davao City. Samdan ang maong pedicab driver human gipusil sa wala mailing mamumuno sakay sa motorsiklo sa atubangan sa San Antonio de Padua Church, Holy Cross Drive, Barangay Governor Duterte sa Agdao, Davao City. Sa impormasyon gikan sa Davao City Police Office nga nakuha sa GMA Super Radio Davao, gila lang ang biktima nga 44 anyos ug residente sa nasangpit nga barangay. Sumala sa kapulisan, base sa saysay sa usa ka nakasaksi nga pasahero sa biktima, nadungog niya ang buto sa gituang pusil ug namatikdan nga wala na nagdagan ang gisakyang pedicab. Una na matikdan ang nagkadugo na nga biktima gikan sa iyang suwang. Daling gidala sa ospital ang biktima ug padayong ginaobserbahan sa mga doktor. Samtang na-recover sa crime scene ang usa ka basiyo sa bala nga gituohang gikan sa .45 kalibre nga pusil ug nakatakdang ipailawom sa ballistic examination ug cross-matching. Naglusad na og follow-up operation ang mga personay sa Santa Ana Police Station human sa krimen alang sa pag-ila o pagsikop sa responsable. Ginasulen pang makuhaan og pahayag ang biktima.